Usa sa 19 ka mga minor de edad nga na-rescue sa Talisay City Police ang 12 anyos nga taga-barangay San Roque, kinsa mibutyag nga 7,000 pesos ang iyang dawaton kung musugod siyang mamahimong drug courier. Ang live report ni Femari Dumabo. Fem? May ang maong 12 anyos ka batang lalaki ang usa sa mga benepisyaryo sa mga programa sa Project First Salute nga proyekto sa Talisay City Police, Talisay City Advisory Council o Talisay City LGU. Kamagwangan sa opat ka magsuon, ang amahan panday ug ang inahan housewife. Apan tungod sa kalisod sa kahimtang ug way bound sa pag-eskwela, mo'y rason hinungdan kining 12 anyos nga taguon lang sa pangang Richard ang niundang sa pag-eskwela. Ug tungod sa barkada, bisan asa na kini sa ilang barangay maglaagan. Sa miaging buwan, usa si Richard sa 19 ka mga minor de edad nga na-rescue sa kapulisan. Nagedad sila og 9 anyos hangtod sa 15 anyos. Giangko ni Richard, sud sa 5 na kahigayon nga nahimong drug courier, human siya gipugos sa usa ka hamtong nga lalaki nga ipahatod ang ilegal nga drogas nga kuhaon usab sa laing lalaki. Sagad sa iyang ihatod moabot sa 6 ka mga pakete sa shabu nga bayran siya sa tag 7,000 pesos matag transaksyon. Galing ma. Anong, unsa man to? Isang tayo mo mo? Ha? Isang tumalong mo? Katugi pangita. Ano masugot pa ka? Kung iya mo bugsong. Nya pilay, pila may hatag sa imo ka? Kuan. 7,000. Tagang kag 7,000? Sa gawas ka na focus ka, unsa man, kay tungod na ganyo ka, kay dagang hatag kwarta? Oh. So man yung kwarta? Kung yatag sa mama ba. Atol sa rescue operation, siya og ang laing 18 ka minor de edad nasakmitan og 15 gramos sa shabu nga mo kantidad og 80,000 pesos. Kani mga bata nag-need yun din sila o kanang pag-amuma, no, hasta ang mga parents nagpasalamat sa dali kay naasad yun sila murag nadawat nila nga naa sila kasaypanan sa ilang pag-amuma sa ilang anak kay tungod sa ilang panginabuhi. Usa sa mga police operation sa Talisay City Police nitong Nobyembre 13 sa kadlawon, di na po silang patay ang gitumbok nga usa sa mga musugo sa mga minor de edad human giingong misukol sa kapulisan. Subay sa gisaysay ni Richard, nakiglambigit karon ang kapulisan ug god focal sa iyang ginikanan. Si Richard usa karon sa nakabenepisyo sa Project First Salute, ang proyekto alang sa mga batang CICL kun Children in Conflict with the Law. Usa ka fundad ang ipahigayon sa Talisay City Police karong Disyembre 8, Domingo sa kadlawon, aron ang mahipos nga kita niini gamiton sa pagtabang sa usa ka gatos ka mga batang beneficiary sa Project First Salute. Lakip niini alang sa ilang educational program o livelihood program sa ilang mga ginikanan. Kadalasan po sa kanila ay neglected. At the same time, na-exploit po sila ba? Na-exploit po sila ng ibang disadvantageous na mga tao. And of course, yung iba, meron din kasi tayong mga nagawang police operation, yung mga parents nila ay nabilanggo, so neglected na rin sila. So, ang ginagawa natin ay iniipon po natin sila, ini-intervene para po matulungan po natin ang ating mga kabataan. We are in full support sa police because actually we're seeing the things bang makatabang yun sa atong kabataan. And we've been also seeing usahay atong mga bata murag malimtan bitaw. Nalay usa nga nadunggaban nga apil unta sa First Salute but nasud sa nakadunggab siya nasud gyapon sa center mo nang wala siya ka-apil diri. Ang kaning mga girls na mo nadagin sa mga barkada nilang mga boys nga manuyok. May nanawagan sila sa publiko sa pagsalmot sa maong fun run ug pagparehistro na. Adunay tulo ka kategorya ang 3 kilometer, ang 5 kilometer ug 10 kilometer run. Mamahimo usab nga madala ninyo ang inyong mga pet or alagang hayop sa fun run. Samtang aduna usab mga pa-raffle prizes alang sa mga mosalmot nga mamahimong makadaog kamo og mga appliances, lechon baboy ug daghan pa. May Daghang salamat, Femari Dumabo.